Good evening guys. Si Nanay Basing na pud ni sa akong channel. Karon guys magduwa ko og solitaire baraha. Na panoorin niyo na lang ako sa akong duwa. Angay.
Imang ko kamao yung solitaryo. At kaduhanan eh. Pagyapon mo sa ako. Magod masaksak lang maanso kay sakit ng kamot pikas.
Malas kagtulo na ni.
Kapoy hindi ta ka mo solitaryo. Katulo ng hagna-hagna wag yapon saka. Salamat sa inyong pagtanaw guys nga wa ko ka mao nagduwa og solitaire.